Alright mga idol, ning pagsaulog na mo sa among anibersaryo, nakakitagid mig nindot kay nga spot. Tanawa ra gud ninyo, di ba peaceful kaayo? Anhin na mo isaulog ang napuo na mo ka anibersaryo sa panerbisyo. Ako nga akong classmate, magpasalamat na migdako sa sponsor ning maong event. Katong sponsor sa Inasal ug sa tag-iya ning maong lugar nga among gitapukan. Ug karon mga idol, diring dapita nakita na ko si Oscar. Oscar! Oscar! Klaro guys, forma. Si Oscar lagi ni. Padagat sa Oscar. Nakita ko si Oscar. Pero mga idol, sa dili pa na to sudan ang main event, agig pasalamat sa among ikanapuong anibersaryo. Hatag sa mga bata o gamayng grasya. Daya sa mapengon. Gikan na mo sa eskwelahan? Gikan mo sa school? Kining mga bata mga idol nga gikan sa eskwelahan, mua silang gitagaan og pagkaon. Kay sure jud ko nga kini sila gipanggutom. Ay gikan sa eskwelahan no, tagay nag Diyos. Basta gipanggutom na sila. Apili lang kamay driver. Tanawa, tiaw mo na, driver apil pa. Lisod pud kayo iyang pasahero na ngaon. Unya siya naglaway ra. Hala driver apila. Gamay ra man tinuod ni nga grasya, pero ang mga natagaan purting lipaya. Kung saon man ang daghang kwarta, unya dili ta kay ba mo paambit sa uban ba? Unya ini kamatay na to sa langit, dili gyud na madala. Libakon pa ta sa mga tao nga ingnon ta kanang namatay puwerte ginang tihika. Pagka di malasa. Unya kini sila si nanay. Tuwasan ni silang patilawon sa atong burger. Apili lang na sis nanay. Nag-apili na lang mi. Oh, apili na lang na sila. Kutob na lang sa mga. Dong, ari mo diri naikuan, naipangatag nga Salamat. burger. Ay diri, naipangatag. Okay. O diba, mga bata purting lipaya. Wala pa gani matagay, nagngisi na. Makita ni mo sa ilang dagway nga excited yun kayo ni sila. Lord, salamat kayo sa gihatag ni mo na mo nga grasya. Kaysa ubang tao nakapaambit pud mi gamay nila. Ug karon mga idol, ibalik na mi sa area, diin kami magtapok ba? Ug nakita na ko ning mga classmate nga puwerteng gwapo ha. Hala, ayaw lang yun og kumpiyansa. Kay vlogger po ni siya, si Salams ba? Murag na kailagid mo ani niya, kay usasan siguro mo natikitan ani niya. Pero wala man ni siya problema, kay buutan naman ni siya. Sunod lang gid mo sa batas trapiko, parang dili mo maproblema. Unya kay dili kalikaya, napasubo naman gyud ka. Hangyo lang ni siya, kay approachable ra po ni siya ba? Ug karon mga classmates, sa maagian lang sa akong video. Kay dili na ko matuog tagsa-tagsa. Kay puwerte na tong daghana. Unya na ako'y classmate nga nalaan akong artista. Kay puwerte na niyang gwapuha. Mura nagsidirikam siya iyang galawan ba? Oh, si? Gwapo na kayo siya. Hoy, time sa si Piolo Pascual ni Agi pa. Ug karon ni attack na nga tong mga klase. Ang pagkaon sa lamisa, ready na. Sure sad ko nga gipanggutom na sad ni sila. Ang uban sa Red Horse, excited na. Kainom muna sa dog tiki-tiki ba? Samot na kining mga tawhana. Dili kayo sila mo inom og Red Horse, ipambahog ra pud nila. Unya kining akong kumpare purting sukua. Kay sa akong vlog wala na ko siya papila. Pre, shout out pre. Dili ko pilon nimo. Dili ta tigay ikon pre. Kabantay ka naglilihay. Mamili magka-vlog nimo. Kabantay ka naglilihay ko nimo. Kining akong kumpare labihan king laguta. Ngano ko no si Kulapo mora ako i-content ba? Nga parehas-parehas man unta sila kagwapo ha. Oy kamong duha nang libak na sad mo ba? Sa langit digid mo kasulod ba? Unya isinggit sa namo ang among anniversary. Happy anniversary, Los Apostles. Unya mga idol, kining anak sa akong kumpare nga ang pangan Lindon Silmar Apostol ug ang among pangan sa Bats Apostol. Timing pod kayo nga iyang anak gipanganak sa among anniversary. Gitawag ni siya sa among Bats og pastor. Hingigo gid kay ni si pastor. Salamat gid kayo sa imong litson pre. Unya naigo sa kamera si Kabayan, paingon magkuha og bahawan. Kining akong mga classmate mga idol, mga palahubog sa kaining dagko. Kasi kastoryan mas mga classmate ko palahubog. Grabe. Tan-awa ra, palahubog gid kay ni sila. Ug karon mga idol, atong suruyon diring dapita. Oy hala, ulo sa baboy gisumsuman nila. Naglingiw-lingiw pa. Oy classmate, kita na ka sa kamera. Sa tanaw na ko aning kuruma mga idol, naagi dili kauli sa ilaha. Diyaw mo ana, ilimnonon nagbaha na. Naagi mabunalan ani sa asawa. Oy, bani Kristebe! Gibunalan di ka sa imong asawa? Dili man na mamunal akong asawa ing kupisot. Pinangga kay ko ana niya, bisag maglungon kayo ta. Unya, kining akong brother, nga nagyango-yango na murag rocker. Loaded na pud ni siya sa beer. Dili lang kayo halata, kay ligon man kayo bangil. Okay pa sa alright mga brother. No retreat, no surrender.
Ning tungura mga idol, medyo kubot na gid ang pamuyo. Kay daghan naman ang lang, medyo napatira na jud mi sa kabayo. Unya, para dili siya inong hubog, magpagwapo sa kuno siya. Kaysa dili sa kuno pang hambog, kaliwat sad kuno siya og artista. Unya, kining naa sa luyo, nakabantay ba? Dili sad siya magpalupig, mura sa Sigari Estrada ba? Na, 1A, dautan na gyud siguro ko og mata. Unya, kining atong classmate na na-discover ilawom sa lamisa. Ang litson, gitapigan na. Ang duda na ko, para bring house gyud ni ba? Bulabuga.